Mauna man siguro ng rest house akong palalab. Doon sa danas man daw. Tawagan na ako. Pagnawa, pagdiriya sa Buda, uy. Kita sa itong lalab, ami, uy. Tawag lagi ni. Hello? Hello? Hello, love. Oh, tawag lagi ka. Nagugudiri gawa sa inyong rest house. Gawa sa kubi? Ha? Katawag di ka diri ang akalayo diri ang? Anak. Basta nahigugma, makatuod na, bisag layo kayo. Gawa sa kudiri, be. May storya ta ba? Asa mo ka dito? Naadiri sa kilid or likod. Basta na ako diri. Likod mo siguro na. Basta ako diri, be. Miss na ta ka ba? Isa man na siya. Uy, sige bitin ang takabi. Kabisig na ka sa likod. Ajuray, oh. Ajuray sa likod. Amo, ano kasabaan Di mo nga kasi nga pagkaksa. Sige lang, good. Wala bita ka dito itong Valentine. Sige na, good. Kadasa ko. Wala makaimong amo diha. Sige, dali ragod ta. Dili mo lang isustorya lang ta ba? Isa mo na Sige, kiss ko. Dalawang beses na yan! Isa na diya, imong alaga. Alaga, di. Isambon na po ito. Kadali lang, good. Sige. Ano naman may nag-istorya? Oh shit, not good. Grabe dyan kayo na siya ba? Siglayo na kayo diri. Katuod lang Japon. Buta na ba yan eh? Kabalag pa dyan nga. Wala akong amo. Alam nga, gimingaw biya ko sa imo ha. May isa pa, nakabalo ko nga wala imong amo. Kaya nagmaydi mo ka ganina ha. Ikaw ra isa. Ni alaga ra nimong kauban. So, dali-dali. Ikong sutoy yun. Kasi maka-score pa dito sa mga karoon. Uy, giling bra. Uy, magpila ko mga anak ko. Ahay, nanapong uyab sa kong yaya, oh. Grabe, bisag layo na kay diri katuod gihapon. Hoy, lata ko niyo diahang baba ko. Oh no. Awa na sakpan na nung ta. Tara, dito na lang taling ko ta dito ta. Likod lang sa diri oh. Boss, na to akong alaga ron. Gani, dili pa dito. Mabuhag, rest house imong amo eh. Gani. Dugay na ni dire. Totoo draman po. Ganun na imong alaga. Unsa man ni yaya? Pati diri, naara gihapon na siya. Imo jud ni gipaato diri bakay wala sila magpapa. Wala man lang. Sila may nado diri Wala. Anong nakatuod man ni diri nga kalayo na diri oh. Ay wala lang uy. Wala mo kunya tudlo eh. Ingana mo gina lang basta in love ba makatuod gina bisag unsa pa nakalayo. Ikaw ay tila sining sa museo hinaluluma. Kakorni, in love si Mino. Hindi kilipod. Kasi natuo mo nga, di mo itog ang kim magpapa ha. wala lang. Dali, bitaw ni siya diri. Huwag na po ni siya regalo sa inyo, ha? Ay, siyempre. Apil ginang butan nga alaga sa umpalalab na ginagif. Unsa man na, ganahan ko na. Oo, uy. Nahan ka ani kay siya binag-ingon ng favorite ni Nemo. Oo. Sama gusto ka? Ayaw, inag-movie na. Favorite pa ako na. Hala. Movie na imong favorite. Kanira gid akong dala lang. Magaling kang kupal ka. Ate. Kataw-katawa po si Yaya. O, parang putit. Grabe. Tula ko rin to. Ano naman si mong alaga? Gusto mo ka sa imo ha? Di ay? Uy. Laga si mong alaga. Ikaw magkakita ka. Sige daw. Ano ka regalo? Batik kayo na eh. Nya, ganahan ka sa kong regalo? Okay rin na sa imo kay uli ka okay, dumagan ta na. Okay na kayo ni. Uy, susunod dito rigod. Kalilog sa kong abrihan na di kay gahi kaayo. Abay daw, pakitang kilas ba? Dili ka ka-abri? Dali raman, humok raman kayo ni. Hala? Sama naman. Ay, tugan na di kang mama. Kuya, yun na napumunta. Daga na dito. Sorry lang. Tagkan dyan nagbalik.